Sa ngalan sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo og ang gugma sa Dios og ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaog sa kaninyo. Mga igsoon, niya nata sa ikaunom nga Domingo sulod sa Pasko sa pagkabanhaw. Padayon natong iampo ang atong kalibutan nga matambala na unta kining giantos nato nga pandemic. Ato sang iampo nga magmalampuson ang atong mga pamakuna karon nga gihimo sa atong mga kadaguas mga nasod. Iampo nato og pasalamatan padayon ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan sa parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako o yamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala. Akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himua nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw, sa kalipay, sa nabanhaw nga Ginoo, aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa musulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio, ug mihapa si Cornelio sa iyang tiilan, ug misimba kaniya. Apan gitabangan siya pagpatindog ni Pedro, ug giingnan, "Tindog, ayaw akong simbaha, kay tao lamang ako." Si Pedro miingon, "Karon, naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya ug nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit." Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtotoo nga Hudeyo nga tagahupi nga kuyog ni Pedro, natingala nga ang Dios nagbubuosab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dele Hudeyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran. Sayang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran. Sayang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo ug bagong awit. Kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran. Sayang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug iyang kamatinumanon. Alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran. Sayang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan. Nga gihimo sa akong Dios, awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit.
pag-awit kamu pagdayi. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahum. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita kayang gugma nagagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katao, anak sa Dios, ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katao, wala makaila sa Dios. Kayang Dios gugma man. Ipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita may unang nahigugma sa Dios, kundili siya may unang nahigugma kanato, ug ipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugma ay kamo ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunoa, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan kuman kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo mao'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manglakaw ug mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa, ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Unsay gisaulog ron sa atong katilingban? Very good. Pakpakan na to mga mothers.
ang labing nindot nga modelo sa paghigugma nga Diyos nun kanigyong mga inahan. Nga naman, ang ilang gugma ngadto sa ilang anak gikan sa tiyan hangtod gyud sa katapusan laom kaayo. Ang mga inahan ra gyud mao gyoy in general ba ang mga inahan mao gyud na silay gitawag og andam magpakamatay para sa ilang anak. Sakto ko dili? Sakto. Pero daghan kay mga inahan karon nga mupatay sa ilang anak sud sa ilang tiyan. Abortion. Daghan kayrong mga inahan nga para nila ang ikatulo, ikaupat, ikalima o sunod pa nga mga anak wa nay kapuslanan. Munang butangan na lang nilag kondom, butangag ayudi, butangan nilag pills, magpalaygit pag yung uban. Unsa may tawag nato aning mga inahana? Tubag. Uso na kay karon kanang gitawag og no discrimination including gender discrimination. Pero daghan kay mga inahan nga nagdiscriminate sa ilang mga anak labi na gyud tong ikatulo, ikaupat ngadto padong. Ang una ra gyung ikaduha para nila mao'y importanteng mga anak. Ako kanang inigkasal nako dinig nakay slonon ako day ang unang pangutana pila may gusto ninyong anak kasagaran gyud usa duha kanara gyud ila inigingon ako dosi di ay uy padir uy ayo sad padir uy pero kan anak sa ato pa ang ikadosi why kapuslanan discrimination na kunya unsaon man ani mog tagaan kas Ginoog dosi ka buk anak ay palaygit. Sa ato pa, ayaw nagsood sa akong tiyan. Wa na ko magkinahanglan imong anaka ka, ka ikadusi na ka, ikalima na ka, ikaunom na ka. Wa na kay kapuslanan sa akong kinabuhi. Maone ang mga inahan, nga mga yawanon. So dunay duha ka klase sa inahan, ang Diyos nun o ang yawanon. Duna sa duha ka klase sa gugma, ang Diyos nun o ang yawanon. Pero kaning yawanon nga gugma, dili gid na siya tinuod nga gugma, gitawag na nato og garbo. Garbo. Pride, the love of self. Mao na ron daghan sa mga inahan, daghang mga amahan nga magsigi lag panukhang, magpatukhang sad sige pero di na gustog anak. Mao na siya, makaapil man gyud may ana usahay. Oh, mo viral gud. Mo viral oi. Ano man, kamuray ka maong mo, tukang? Pero, kamuno, magtuusan mong ako ng gibuhat. Oh, basig, hapit na. Ang importante, kamautang mahigugma, mauna si Kristo diri nagsigig balik-balik, paghigugma ay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Kana mo importante. Yaon sa may gugma ni Kristo para nato. Wa siya mingon paghigugma ay mo. Ang sa may isumpay. Sigon sa inyong gusto nga maghigugma ay. Gahimo gyog standard si Jesus, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma ninyo. Ngano man kay niingon sa siya diri pag-intrada sa atong ebanghelyo. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan, nahigugma kanako. So si Kristo sad, nahigugma nato sama sa paghigugma sa amahan, ngadto kaniya. Nya kita sad iya sa tanggiingnan, paghigugma ay sad mo, sama sa akong paghigugma ninyo. Ara. Nya unsa may gugmas Ginoo? Nganhi nato, unsa manggi gauna? Kaluwasan. Salvation. Ang tinuod nga nahigugma muluwas sa iyang gihigugma. Lingian ang inyong tupad. Sige na. Lingian. Nya ingna siya, andam kong muluwas nimo. Sige, ingna.
Sige na. Ang wa mulingi, mga yawanon. Kay ang Ginoo muluwas gina siya. Unya ang nahigugma nga Dios noon muluwas gina. Ge, tagaan ta mog second chance. Ge, lingi. Ing na andam ko muluwas nimo. Muluwas nimo. Niya ang imong gilingi, ang imong asawa nga nagduda nga naa kay kabit. Inig-ingon nimo andam ko muluwas nimo, in siya pakungon ko nang uo nimo si imong kabit, buang ka din. Nakaroon, unsa naman sa ikaduha? Ikaduha nga quality sa gugma ni Kristo. Ang gugma ni Kristo kanunay mulipay sa iyang gihigugma. Lipayo niya ang iyang gihigugma. Una siya, kamong mga inahan, mga amahan, nahigugma mo sa inyo mga anak? Kusga? Inyo ba silang gilipay? Wa ninyo kusia? Wa ninyo latusa? Wa ninyo kasabi? Wa ninyo badlunga? Wa ninyo yawyawi? Mga buangon mong dagko. Tawhanon nga gugma ang imong gigamit. Kaya ang tawhanon nga gugma mga igsuon, dili mulipay sa iyang gihigugma, kung dili mangayo og kalipay sa iyang gihigugma. Mangayo og kalipay. Muna ngayon, ay mo pagsigdagan, ha? Ay mo pagsigdagan, ay mo pagsigsiaw mga buanga mo. Nga naman, kaya kung magpundo na mo diha, lipay kay ko ana. Ana ano? Ay mo pagsigig, hugaw-hugaw diha, panglimpyo mo, panghugas mo ana mga gikanaan ninyo. Kaya kung maghugas mo ana, malipay ko. Hugog mo skulik. Nasipyat ba noon? Naapil anong pari noon? Huwag mong dako skolikta. Kay gabaan mo, di mo huwag skolikta. Nga naman, kay kung dako ang kolikta, malipay ang madre. O di, oy, umpari. Ang parokya mo ay malipay, oy. Kamusan, no, gatuo lang sa ginmog naong kukwarta. Maobitaw, nga naana sa taylaing slot. Oh, nataroy bagong slot nga gibaligya. Tag 15,000 per slot. Ang title ani, Heavenly Joy. Langit noon nakalipay. Nya unsa man ni siyang 15,000 para sa atong Sunday flower decorations. Gasugod karong Domingo ha. Ang una natong donor. Mao ni ang resulta sa iyang 15,000. Ang ayan ba dili? Ala donate na mo. Onya donatay 32 ka slots gikan karong buwan sa Mayo hangtod sa Disyembre, kay tag-upat man ka Domingo labing sana average ba. Onya ang Mayo ug ang Hunyo naanay ni donate do na pagipakapin sa buwan manting ito wa nalimot nako Agosto. So 9 na ka donors ang andam magpakamatay para dunay nindot nga tan-aon sa atong simbahan. Kambot, kinsa ninyo ay musunod, no? Muna, di ko naong og kwarta, ako lang gitagaag higayon nga ang inyong kwarta mahatag sa kapuslanan sa Ginoo. Mura magaduda. Mura mamugaduda. Lahi kay kog version sa mga inahan nga buangon. Unsa may version sa mga ginikanan nga buangon? Mga nakagdaghan pa dir, pilaragoy akong sweldo. Unsa may akong ipakaon? Unsa may akong ipa-educate? Ang kwarta mo'y gibasihan aron muhigugma sa mga anak. Ang mga anak magsigigdagan, mabuak ganin ang buong bantay na juga, mabuak ganin mahal ra ba kay nastanan? Anak. Imong latuson ang anak tungod lang kay nabuak ang imong flat screen na TV kay ilang gikabyunan. Wa ka kapasalamat nga naa pa sila'y kamot nga ikabyon sa TV. Wa ka kapasalamat nga kamao pa silang mukabyon. Imo na nung gilatos tungod lang anang TV nga mo'y nakapahimo ni imong dako na kikagbayronon sa imong mga utang kay inutang sa nanimo.
di na mo kahapit magtinagdanay sa usag usadyas pamilya, siging tutok anang TV, tanaw ana di hangga piyad-piyad ang lawas nga mga batikit nindot sa tanahon usahay. Nya latuson imo imong anak. Hay naman ang imong gugma. Hay naman ang kaluwasan. Siging yaw-yaw, siging balikas. Unsa man ang kaluwasan nga gusto ni Kristo? Kaluwasan gikan sa sala. Nya unsa may labing dako nga gugma ikapakita para maluwas? Mao na ni ang ikatulong quality sa gugma ni Kristo. Magpakamatay para sa iyang gihigugma. Magpakamatay. Sige, lingi mo sa inyong tupad. Lain na sa ning pangutana. Okay, pangutana ako no. Ing na, magpakamatay baka para nako. Sige, ing na. Ay, come on, dali. O ing na mo, sabi nagawa na kailan mo, yun, kamatay lang uroy na. Say labot ako nimo. Oy, ang higugmaon dai nato ang tanan yung mga tao. The love of God is for everyone, including enemies, including strangers. Mo nang ningon si Kristo, I was a stranger and you welcome me in your home. Da. Ilom lagi mo. Nakaron kung magsunod daning gugmaha, unsa may mahitabo sa unang pagbasa si San Pedro, sila San Pablo nga nagsunod sa gugma ni Kristo, ang nahitabo mura na sila Ginoo ni Luhod Gos Cornelio kay musimba ni Pedro, pero ang nahitabo ni San Pedro wa gyud siya magpaka Ginoo na amaroy gasunod or nagamit sa nga ni Kristo nga nagangkon-angkon na nga sila na kunoy Ginoo, pero si San Pedro ningon ayaw pagsimba nako, tao ra ko, di ko Ginoo, channel ra ko sa gugmas Ginoo gahom. Mahimo tang gamhanan, mahimo tang inspiration sa atong isig katao. Kamong mga ginikanan, nakasuway na mo ang inyong anak niluhod sa inyong atubangan kay musimba? O inyong gipaluhod? Ako sa una, sige lang kung luhod sa altar. Ang mudapat sa akong lawas, dili ang mahapu-hapon nga kamot sa akong inahan, kung dili ang hapos sa mga sangas bayabas nga mga putol gyud sa akong lawas. Hay na kato ibutang sa Ginoorong inahana. May gani ang akong mama nakabawi. Pagdako na nako, mga 12 pataas, one agin mulatos, nakaamgo tingali. Purti na yung buutana. Ano na mag chance. So kamong mga inahan ng mga buutan, maintain your godly love. Pakpak sa mga ginikanan. Labi na yun tong dunay mga 12-15 kabuk anak. Pakpak! Pakpakan na to sila. Katong wag yun magamit og mga pills og mga ayudig kondom. Pakpak! Pakpak! Para sa mga buangon na inahan, pagbag-o na mo. Sunda na si Kristo. Niya doon na siya saad kung musunod ta. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, makaila mo sa Ginoo kung maghigugmaay na mo sama sa gugma ni Kristo. Makaila. Maka-experience sa presence of God. Unya kung maka-experience na ka sa presence of God, matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Nindutan no? Perfect happiness. Motong atong gitawag og heavenly joy. Doon na pag ikaduha, kanay porting ninduta. Asa to yang giingon diri? Nalimot mga busa. Ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Sa akong ngalan. Pasabot sa akong gugma, sa akong presensya. Bisag unsay inyong pangayoon, ihatag na. Nangayo ba mo nga mabuutan inyong mga anak? Pagpakamatay mo para nila. Buutan gina. Nangandoy ba mo nga ang inyong mga bana mahimong buutan? Nangandoy mo wa?
Ala, pagpakamatay mo para sa inyong bana. Kamong mga bana, nangandoy ba mo ang inyong mga asawa, mugwapa ang naong? Nangandoy mo? Ala, higugma ang inyong asawa samas paghigugma ni Kristo. Di ba gwapa kay nagnaong? Pero ligay ka mo higugma, ang silingan mo'y mugwapa. Oh, yawan on ka. No? Muna siya. Manindog na ta mga mahigugmaon. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Ponso Pilato, gilansang sa krus, namatay og gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi og sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, bitan sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas og sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, si Kristo mitawag kanato nga iyang mga higala o iyang gihigugma. Busa, mapaubsanon kitang mudangop sa Ginoo sa pag-ingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa Simbahang Katoliko, nga pinaagi sa pagpuyo, subay sa bagong sugo sa paghigugma, atong madala ang Dios ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang katawhan, sa tanang kanasuran, nga sila magmahadlokon sa Dios, sa ingon magbuhat sila sa maayo, subay sa ilang mga konsensya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulangpus unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuonang mihalina, ilabi na sa atong mga gihandong karon, nga ang Dios maghatag kanila sa walay katapusang Pinoy-anan, diha sa iyang kahimayaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Amahan, dawata ang amo mga pag-ampo nga gitubay namo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Thank you.
Mangaigsoon pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad niining mga gasa aron kami nga imong gihinluan sa mga sala maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ug kadto sang wanay naghandom kanila. Malaomon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban kang San Jose ang iyang putli nga bana. Uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami skalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapahabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Malayaw sa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay kalawat kanimo. Panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Thank you.
ang lawas ni Kristo. Amen. Mag-ampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo, padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko ug gihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nga nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon. Baguha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagmudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. O ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, magligon kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi og hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, kaayuhan sa masakiton. San Jose. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Vicente Ferrer. Manglingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos non o hingpit nga kalipay.
nya mahitabo ra ni kun maghigugma ay gidta sama nga nahigugma nato si Kristo. Magpakamatay gidta sa usag-usa. Okay ra mo ana? Dili. So atong pasalamatan ang nahigugma nato og mialagad karong misaha. Una ang naglimpyo sa atong simbahan, ang atong nagdecorate dinhi sa simbahan, ang nagmanage ninyo sa pagsuod sa simbahan ug asa mo lingkod ang ato mga frontliners nga mura sa dang ato mga Eucharistic lay ministers, ang ato mga barangay officials, barangay tanods nga mao'y nagmanage sa atong parking ug sa atong traffic, ang atong lectors, salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans nga nagalagad karon, ang atong SOCOM nga mao'y nag-manage diri sa atong TV monitors o kining atong pag-upload nini sa atong social media, ang atong nag-operate sa sound system, ang atong choir nga mao ang San Vicente Ferrer choir, ang atong mga ni-offer karon nihimo sa formal offerings pinanguluhan sa pamilya ni nga nagda sa atong bread and wine sa bread and wine si Mr. Joel and Mrs. Ninia Habonero and family. Masipang pakpak nilang tanan. Salamat kayo. Mga pahibalo, murag wa man tay laing ipahibalo, update lang sa atong kaniniang mga gipamaligya nga slots sa 5,000 ka hope and opportunity slots nga tag 2,000 per slot alang sa atong mga church projects ang nahalin as of yesterday May 8, 2021 miabot na og 3,303 slots. Pakpak. Salamat kayo. Busa ang nahibili na lang karon nga slots available 1,697 slots na lang. Nya sa ato sang special slots kadtong Heavenly Joy para sa ato mga decorations dinhi every Sunday sa 32 slots ang nahalin sa ako nang ikaingon kaganiha 9 slots na ang nahalin. Pakpak siga po. So 23 slots na lang ang available para karong tuiga from July to December nga mga Sundays. Unya ang ato sa dieng update sa ato mga proyekto dinhi, ang ato ditong kandilaan dagkutanan murag hapit na tumahuman mga nanana sa mga 70%. Ang ato sa dinhiang main door, lingian ninyo itong main door. Nindot? Main door ba? Oh, nindot na na siya. Pero medyo huyang kay wa mapreparahi ang mga jump tungod kay wa man madayon ang katong atong i-sliding. So ligunanan pa na, pero more or less mauna na ang iyang naong. Pero ay mo ka hibulong, so good ugma, basig tangtangon o sa nagkadiyot, haron ligunan ang iyang mga jam diha paligunan aron panghimong pangmatagalan kay tag 100 almost 100 kilos ba yan ang kada kuana na ply nya upat guna ka plies og batangtang na nya maatol nga musimba kanya ikay madakdakan 200 kilos ang mudakdak nimo. Na ato na ligunon og mayo may lang unta og ang sakristan lay madakdakan. Kay kusog man mudagan maka ipsot man nya kaning mga galisod og lakaw piit piit. So mo na ato nang ligunan mga pahinumdom ang atong Flores de Mayo sa ulogon din sa atong simbahan matag alasay sa gabi Lunes ngadto sa Sabado nya ang sa Domingo alas 3 sa hapon. So niining buwan sa Mayo ang atong alas 3 sa hapon Bisaya or Cebuano ang atong misa nya naka live stream ni ang atong Flores de Mayo. Giawhagsan mo kato makalugar anhi mo dinhi pasidongga na to ang mahal nga birhen nya pagdamog mga bulak para atong ihalad. Pero observe gihapon sa protocol. Ug mo nay akong ikaduha nga ipahinumdom
ang pag-observe gyud sa atong mga protocols nga gipatuman sa atong LGUs o sa atong simbahan, labi na gyud sa mga edad na makaapil sa atong mga kasaulogan. Remember lang, ang mapaubsanon nga mutuman sa balaod dinhi sa yuta, makasuod gyud og langit. Bisan gani si Kristo mituman sa balaod dinhi sa yuta, kita pa ba nga mga sumusunod lang niya? Di ba? Wala mong magwa gyapon makauyon sa akong gi pahinomdom. Sige, manindog na ta. Atong pakpakan ang tanan nato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato. Praise the Lord. Salamat kay ninyo labi na gyud sa ato mga online nga mga parishioners. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malaosab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Happy Mother's Day. Thank you. Pat-pat.